Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa atong Palamay Drama. Karon mga listeners, mag-upload na po ta sa atong Palamay Drama Compilation Part 46. Sa dilipat na magsugod atong drama mga listeners, mag-vlog sa tao na no para dili ta marius content. Kung magbasa ta mga listeners sa atong mga comments, no, katong nag-shout out sa ato no. Arita sa atong comment section, magbasa ta kang Oscar Abayadog. Padayon ng jud sa imong paglingaw na mo idol, kay di sad mi mohunong og suporta nimo. Salamat kaayo kanimo no, Oscar Abayadog, sa imong pirming pagsuporta sa atong drama. Ug duha na iyang comment dire. Ang iya sa comment kay salamat na sad sa bagong upload idol, mayunta dugay humanin drama kay para diretso akong trabaho idol, more drama pa. O maningkamot ta Oscar no, nga matasan-tasan pa natong drama. Ug kang Benji Kasyong, salamat sa bagong upload idol, more drama pa. Salamat pud kanimo Benji Kasyong sa imong pagsunod sa atong drama. O ako po di shout out dia si Rumi Boy no, das Mantikaw sa Miss Oriental. Salamat kanimo, shout out nimo dia Rumi Boy sa pirmi nimo pagsunod sa atong drama. O kang Paparts Dudoy Ugay, shout out po nimo dia. Ako po di shout out si Saldi Lingkit, shout out dia sa Manolo no, Bukidnon. Birthday niya ugma. Ug shout out po nako ang iyang asawa no, si Nidi Ros. Shout out po dia Nidi Ros. Pagpirmi nimo pagsunod sa atong drama. Ugos mo nako mga listeners no, salamat kay sa inyong pagpirmi pagsunod sa atong drama. Ug dili nato tas-on mga listeners, ato na sugdan atong Palamay Drama Compilation Part 46. Ako si Marian, ginaingon, dili gyud maayo nga mag-apil-apil ta sa problema sa uban, kuyaw ug mapaganta. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo nga mahikalimtan. Ka-sexy good nimo. Ya bisag di ara kos distansya nimo day. Abot man diring bahos imong perfume. Sa man gikaligo nimo? Wa sad maoy, grabe. Grabe sa kanang gikaligo oy. Sa man mag-date na sad mos imong uyabron. Katag-an lagi ka ma. Kanus aba mo magpakasal oy, Marian? Ayo kumpiyansa ha. Basin. Makakita na lang unya ko nimo nga mabdos na ka. Unya, sibatan lang ka nimong uyab kay gipulan na nimo. Aw kun mahitabo nga mamaptos ko ma. Ana nangi kayo na nga magpakasal nami. Og dili mahitabo nga siritan ko ni Tereso kay dako kay na siya gusto nako no. Ingna lang ana day. Hoy, nay, si Aileen di ay tuod ay ng imong amiga. Naagian ko tos ilang naghilak. Nag-away na sadog ang iyang bana. Nasad? Nag-away nasad? Ay, unsa jud kay pirmi nilang awayan. Uy, kung pangutan sad ako si Aileen no, di man mo klaro og tubag. Ay na, bueno mo, mulakaw na ko ma. Muhapit ko sa ilang bahay ni Aileen. Nasuot ko na sa dakong bagang ako mga sinina. Mulayas na gyud ko din eh. Dinakit ko kaagwanta ng imo, David, oy. Okay raon ta ko nga kausa lang sa kasimana ko nimo gamiton, pero halos kada adlaw man sa doy. Di lagi ko gusto nga mobiya ka. Imo gani kong layasan, magwala ko. Huh? Maligbas kog mga tao sa gawas. Nabuang ka? Ganong mga tao mo imong tigbason? Ako nalitig basa. Ako nalipat siya ron makapahuway na ko singpit. Maayo. May ala. O imo yung mahiga. Maayo. Sino niya? Oh, day Marian. Dali day. Dayon diri. Pug ni akong asawa nga mulayas day. Unsa magipirmi ninyong awayan ha, day Aileen. David, unsa uy? Mauwa ko masulti day, uy. Basta, naibaw na nas David. Kung na si hinungdan nga mabiya ko niya. Pug gitaw na siya day Marian. Di ka musugot nga mulaya siya
Sa mua. Tugno ro baron. Ikay kung pangutan on David B. Unsa magkikunoy pirmi ninyong awayan, ha? Unsa di ay? Mauwa ko nga musulti day. Basta nahibaw na si Aileen nga kung unsa hinungdan nga gusto siya mubiya nako. Luoy taong kamarian. Bugni siya. Di ko gusto mulaya siya. Mulaya siya gani siya. Mag-wild ko. Pamatyon ako ang tanang mga tao sa gawas nga akong masugatan. Uy, kalma lang, uy. Day, Aileen, ayaw naglayas, day, uy. Luoy po ang mga tao sa gawas ngayong pamatyon. Sige na, day, Aileen. Sige na, uy, ibalik sa aparador imong mga sinina, B. Sige na, day, Aileen. Ingon na nang nahitabo kanina, day. May gani kay may patuon ni mo imong amiga, no? Ugwa siya mo dayon og laya sa ila. Ambot kung sa tsukay ilang giawayan. Di man masulti og tarong kung pangutanon sa Aileen. Pero nalipay na lang ko nga nagkauli ra gid sila. Nagakos pa ganito pag daig biya nako. Di gid tingali bugat ang ilang giawayan, oy. Wala to tingali mga ginagmay nga kahiubos ra ba? Dili ginagmay nga kay ubos uy. Ha? Si Aileen, doon na gid siya bugat nga rason nga nung makigbuwag siya siyang bana. Doon na cute. Pero mauwaw lang siya nga musulti kung unsay hinungdan. Bilang na tang diskut nga na day kay doon na kita sa suki na tong motel, oh. Lami na gid kayo ibugwal day. Gay na kay ako. Mao pa, nikahi ng gamay. Gay na. Ha? Unsa? Sakto rum ring ako good. Dako lang yun ng imo, ha? Yan na ta day. Taxi driver, diara mong plate, oh. Tana day na, naog na ta. Kay lami na kayo. Sige, hata na kay nigilok na sang ako. Gusto na siya nga ungaron si Montila. Tana. Lami kid siya, oy. Ang ako ring dilang lami, ha? Uguong niya akong premi. Ayaw lang. Ayaw lang mo, ha? O may lami. Sana nila malipay ko, ana. Sige, balik ko nga. Nagbalik pa nga ako. Sakit na ko mapapangig ko, eh. Dili ko. Sakit na ko mapapangig. Kanina sa kuwagay ganahan na kay ko nung ipasod sa imo. Ila sa mong paabi. Unya na, ako rin ang balikan. Unya, kani ipasod sa anak ko ni, ha? Kinig na. Suday, diretso day. Way ayo, way lami. Bahala ka niya, basta lami na. Way lami. Dagana sinigawa sa kuwa dayo. Ikaw day, dagana nigawa si mga day. Magi ko gawsi. Ha? Magi gawsi bisag gamay tireso. Balikig ungad ba? Imong dilas ako aba. Sige na. Sige na tong tireso. Uy, day Marian, ha? Uy, unsa nak? Kamay ra day ng kang terso. Uma uy. Kanang mas ganahan ko siyang dila. Anak jud magkawas akong ganas ang dila. Unya ang iya, ha? Lagi tabaghak ang iya. Huwag yung lami iya ha maoy. Marian. Unsa? Gusto na sa gamulaya si Aileen sa ila? Ay, wala gigaw. Ito ay, akong gipugngan, pero gipanood gid niya ang iyang ngasing nasa bag. Mao nga, gipangita ta kaday. Kay ikaw naman kay paminaw ni Aileen. Sige Kinigaw. nga. Gaw, unsa siya kahinong dano nga gusto man nga mulaya si Aileen sa ila, no? Unsa gid ka, gaw? Kau kining abi mo no? Nagduda di ko. Katungod sa gidakon sa buhi ni David. Sa? O ginaday, kung ginipagtuuna ako. Kay ako gaw no? Sa ulitaw pa na si David no? Ay, kasuway na gamit niya na ako eh. Haskang grabiya ka dako, day. Kita kini kong bakban ha. Awa day oh. Diba, dunay uwat, dias kilid na oh. Awa. Oo na, apitaw. Mura man na og nagisi unya na undan na. Nagisi. Gitayaan ba ni gamay? Ang buhi ni David ay. Ang nakagisi ni ini. Grabe ka dako, day. Grabe kinang iya ka dako iya, day. Yung buhi. O, dili kayo nga ako orang babang mga nagisi ka. Hasta nga akong
Sampot! Pasampot, ano? Magkakita ka, Ay na lang daw. Nituon ako sa mong gisulti. Ay na lang. Mauday nga kung mangutana ko kung sa hinungdan nga mulaya si Aileen, di sila musulti, di sila mutarong og tubag. Hala no. Nagpariha lang gid silang duha. Wala lagi mauwaw na sila. Kuan munday ka ng dako gyud kay na yang kang buhi nga dagko. Okay. Kana musulti sila bahin ana no, mauwaw man gid na sila. Pero kaw, ano dili man ganahan og dako si Aileen? Mo kinay akong gipangita ang dako. Uy, Kaya ang akong uyab no, di ko ganahan sa iyo kay gamay lagi kaayo. ay, grabe naman sa kadako. Uy, grabe jud ka. Sige gaw. Sige, grabe jud kayo. Sige ato sa Aileen. Aron dili ka magwala dito magwala si David. Sige lakaw ato ikaw. Ato agaw. Ato na yun. Uy, balik sa inyo, uy. Sige na, day, Aileen. May kinasugatan ta ka din sa dal nga nagdagbag. Di na lagi ko niya, day. Mamatay ko sa sakit, oy. Kung magdugay pa ko niya. Kada gamit niya na ako, day, mura ko mga anak. Unsa? Mauna. Masulti na lang yun ko ni mo, ani, day. Kaya mabiha na mong ko niya. Day, grabe siya nakadako ang iya, day, uy. Makabugat yun, day. Basta dili na ko, surrender na ko. Ay, lang kong kagsagag David. Nagsusira man ko ni mo din ko nagpulis man ka, uy. Kakadakuan na, uy. Uy, Marian. Dali ka, David, kapasa, David, kapasa ta. Hala, uy, di. Hala, uy, di makakagums ka mo, uy. Di na madaoy, dako kaayo na di mo daw. Ini, naya sa tuwing kagay. Kan gibuan ako human ko mahilabti ni David. Humans na hitabo, wala ko muusap, uy. Pero gibuwagan sa dako akong uyab kay grabe sad kay ka-cute ang iya. Sa pagkakaroon, zero balance na ko, wala ko'y uyab. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ginaingon, ang sayong pagminyo, dili rason nga nung mangita kag kalipay ngadto sa laing babae. Mao kining netabo sa akong kinabuhi nga di gyud ako mahimo mahikalimtan. Oops! Ugma na pod. Pero ni. Sige bay, King. Salamat sa palibring ko na kaon. Busog mats kayo. Salamat ko taon. Sabi naman parang din. Si May na. May. Sige lang magkuyog. Nangaon lang May, day May. Hasta pagkaon kuyo gid mong duha. Nagduda na ko ninyo ni Rani iking da. Ngaon sa man, Mare. May. Kun usa ninyo bayot. Hasta pagkatawa dungan pud mo. Sulti mas tinuod oy kinsay bayot ninyong duha. Hapit ako magselos ini inyong kasuod ha. Pre King, uli sa kusamo bebe. Sabtang wa pa magsilos na to si Mare. May. Sige ha. Sige pre Rani. Dali na iking manihapon na ta. Hala, suri kay day ha. Kay wa ko kasulti ni mo da. Saon sa? Ngaon mong buriring good. Unsa? Wala ka makahilo pa ng buriring. Di man good. Basta maayo lang pagkaluto. Kisa may naglutog buriring be? Siyempre si Pari Rani. Unsa man? Kuyog ta sa ila na. Nge, di ko mukha og buriring uy. Mahadlo kong mahilo ng buriring. Ikaw na rin adto sa ilang prirani. Bahalag magsulok og panihapon dinis ato. Basta kay di ko gusto nga mahilo sa buriring. Oy, simba ko in taon kasi magsulti mi oy. Sorry, late ko pre Rani ha. Hey. Jesus! Murag layo pinangin hada nga malate ka. Naumi ninyo. Bye-bye Ayel. Kumusta nam guy? Long time no see man ta, but now see now. Sinaw ha. Sinaw. Ay, dali mo. Mga na ta sa buriring din. Dali na mo, ay. Yan na, luto ng boring. Hulyo! Pre! Agosto na! Ayaw, pre! Akong igagaw ni pre, si Dimi! Agosto. Ako gaw? Mao ba? Ayaw, pangalan! Dili ko ingon anak, no? Hindi ko magpaigo sa kong ig-agaw kay bati ng paminawon. Pero kung ikaw akong maka-one night stand, okay lang. Ha? Oy. Sige mo lagi ng mata ni mo. Kinang... Pananghin sa iyang ig. Agaw, pre King.
Di na kinahanglan. Naibaw na sa agaw ayel nga liberated kong pagkababay. Wa ka tingog si Bay Iking. Nabukog. Tuman! Abi na ako rin joker da. Sige na mo mga tas buriring ron inig kabusog na nato ba. Pwede na nato nang sabutan ang one night stand nga gingon ni Dimi. Mao. Hi. Uy, nganong ni duol man kanako, Dimi. Nganong naman ka sa gawas? Kung gitiksan ako asawa nga, dugay ko muli. Okay. Abi ba na akong single pa ka? Double na taon ko pero kausap ako namin niyo. In fairness, dili kami yung tanawin. Uy, thank you. Ganahan ko si Mang Dimples. Duha ka aping gyud. Thank you again. Gilaay ko din he. Gusto kang mo ba nako? Asa man ka? Magpa-aircon. Naanad man day kas laing nasod sa, hindi kan day kas Amerika day. Unyaan sa man, ubanan ko ni mga magpa-aircon. Kuan na. kining One night stand lang, Iking. one night stand? Bungol ka? Sayang. Gwapo unta pero bungol lang. Sige na pa. One night stand taking. Medyo naipit yung kuba. Uy, uli nang imong agaw. Bay ayel, Bitaw. uli na? Iyatong motor ang bagong ni Biya. Mao di ay. Ngano ka no? Wa mo nisultihin nga muuna siya pauli. Si Pre-King po, tuwa pas gawas. Pre-King! Dali na diri bay! Tiwason taning atong ginom. Ay, dungay na Sama ni, oy. Ay, wala si Iking ay. Iangkat sa motor at ng babae. Ala, nada siguro si Pre-King sa gihagan sa imong agaw. Bay ayil, nga mag one night stand sila. Skang buangan ni Bay Iking ay. Ang sus! Di gyud ikalimon. Manag kawagin mo ni Demi. Bay ayel. Sabaday. Ikaw, nindot kayo ha? Ikaw, himabay. Sabaday. Si Demi, hinglaki. Naog na. Buguya anyway. Kusog kay kang mipadagan sa imong motor. Action kung kabalaka da. Oops. Gimingaw na kong motor god og mas ganahan ko nga tao na sa akong angkasan. Ding. It's a prank! Joke ra, oy. Dili ni prank. Tindon akong gisulti nga ganahan ko nimo. Ingon inigit ko ka prank ka, ilabi na ganahan ko sa lalaki. Let's go? Kayang nauling Iking, hapit naman alas 12. Akong tawagan. Niring, pero wag gito pa ka. Di na pa ko ganahan nga moapas na sa ilang prirani. Pastilan kinintawhan niya, niyapag naman ni siya. Mura naman kog buang ini nga nag-inusara ko dinis amua. Uy, Demi, nipatong naman ka na ako. Doon ako nga mo-drive. Ha? Hubuon ko ng imong gisulob, ha? Giubuan ko nimo. Marag, Salim, dili na nakakapagod. ikon ko panugan sa. Nindot kaayo. Laming tot yan ang imong ngip. Nagdulog ng gitot yan ako. Ako nipol. Mas ganahan ko mahubuon kong imong pantalon. Wala clips to lips ta. Uy, Nahubo ko ng imong pantalon. pasamot ka sa akong gana da, Demi. Ingagi ko ani kung makagusto kong lalaki. Ganahan kong ako'y mo-drive. Pero gusto ko one night stand lang.
Alam niya, magihag ka na ako. Una pa lang ka na. Warm up lang. Dili ka kit malimot ako. King. Panispuri rin akong giluto. Kadyot. Ang ako si Bon, libagting. Wala akong asawa. Di ba sa... Karatulon ba ni mo, uy? Madali imong ringtone. Ako rong cellphone ang mipagting. Nanawag ang akong afam. Yun na, tubago ni mo. Of course, but don't panic. Samok. Dimi. Saman, okay na ka sa warm up? Huh? Kay mag-sleep na ka sa... Evening. Upo ka, Iking? Delon evening, morning na. Ay, Dito na kang higda na sofa. Pag-ilis ako no. Lami. Lami. Lami ang buring. Unsa? Ni gamit ang buring. Lami ang buring. Lami. Mo! Mal kang banaha ka? Ni gamit kag buring, ha? Di ba, ami pagkaluto ang buring? Ha? Ruha na, ha? Unsay lami? Ang buring o ang buriring? Tubag, Iking! Sa akong pagmata, di at ako nahibaw nga nisulti ko sa ko asawa nga lami ang buring. Pastilan gining makainom da mahubog ta. Masayop tag sulti. Pis buriring, maburing na hinuon. Tiging sukuan ni May. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Gino, ginaingon. Ihay lang tag-diskartihay. Wala hilap tanay. Muning nahitabo sa akong kinabuhi, nga di gina ko mahimong mahikalimtan. Dugay naman siyang nagmata si Gino. Diim na sa gabi eh. Ay, nagkuyog ba to sila ni Willie? Oy, day, ingnaon niya ng anak ni mo, ha? Nga dili pa si gihon og kuyog ni Willie. O, kay gano man do. Bad influence ka ng Willie, oy. Daghan na lang mga binuas kinabuhi ng tawana. Dili ba tingali madang atong anak do? Buutan man gud na si Gino. Magunsay kabuutan sa atong anak, day. Kung doon ay demonyo nga magsigig kabya niya sa kadautan. Baayo kay nagbata ka na, Gino. Ano man ma? Di nasad mong Willie gabi eh. Ginbitar mig birthday sa among amiga ma. Amiga yung kaha. Amiga lagi ma. Kaya nga naman day. Ingo bes papa nimo. Di ka perming pakuyogos mga lakaong Willie kay Kay daghan og kabuang ng tawhana, ha? Mao ba ma? Salig lang muna ako, good. Di po kumada sa tama ng baywili, oy. Iyaha na ma. Lahi mga ako, Hi, Hi. ikaw tas Gino sa. Oh, ako. Ako si Dina, ex ni Willie. Ex. So ito man kang Willie no, kay amigo paya kaayo mo. Nasa'y uyap ron. Wa ko kay bawa na, miss. Mogid mo mga lalaki sa magtinabunay gid mo. Miss, wa ko'y labot sa inyong kinabuhi. Di na ko batasan nga mangilabot ko sa kinabuhi sa uban, eh. Hey! Hoy! Ay sa kong biyahe ba? Gino! Di ko ganahan mangilabot sa kinabuhi sa uban, eh. Kaya di ko gusto nga may labtan po ang akong kinabuhi. Doon lang ko sa parking area. Tapang! Uy. Miss, naunsa ka? Tabangi ko. Wala, nagkadugo man ko ka. Unsa ni tabunin mo? Gitulis ko. Gidunggab ko. Kinuo ko. Danya ko sa ostalis. hain naman sa Miss Gino. Kadlaw na oh. Mauna ni akong kingon, nimo, ha? Nga di na siya pakuyog-kuyogon na ng Willie. Pastilan yun yung bata, Ay. Tubag ka. Kay basig si Gino na. Siya yun, bebe. Hello, Gino. Sorry kaya nga, wadayin ko makatawag ninyo kay ni ako ron sa ospital. Sa? Kaya naunsa man ka? Relax lang di agad. Okay ra ko. Naunsa ka? Okay ra lagi ko. Di ang musakay na unta ko sa akong sakyanan ba? Oo. May nakita kong babae nga nagkadugo. Gitulis ko na siya o gidunggab. Unsa? Unya? Wala, ako siyang gidadin sa ospital.
Nya, okay na siya pa. Uy, kaluig us babae. Mao lagi? Uy, batasan sa nagtulis anong nagdunggam niya eh. Mao gyud. Luoy kay pa oy. Kay buntis ang babae. Unsa? Buntis? Unya, iyang... Unsa man na? Iya, unya, ang iyang gimabdos. Unsa man? Kaloy sa Ginoo pa, luwas raman. Di na kuya ang kahimtang. Kuan lang pa, ako lang paabuton ang iyang mga kaliwat din ha. Kung moabot na, sige. muuli na ko sa ato. Sige, Gino. Pag-amping ha, anak. Thank you sa imong pagtabang nako, Gino, ha. O isa pa yan, Kat. Mahimo na kang muuli, Gin. Waton ko lang imong mga kaliwat. Ang imong mga ginikanan ba? Waton na nako. Tuan na sila ang nasod ang akong parents. Wa pa ko'y kaliwat din, Oh, unsa? Uy, Nag-inusara na lang ko nga nakigbisog sa kinabuhi. Kauban sa kong himaptos. mao ba? Yun ang amahan din niya ng imong gimabdos ay atong kutakon aron kung mahibaw siya, muanhi din siya dinhi. Wa ko magkinahanglan niya. Oh, Wa. Unsa? Ibog dadon dinis ato ang babae nga imong giluwas. Ano man, Gino? pa, luoy kay Scott, oy. Wa na mong si pamilya, tuwa na sila yung nasod. Unya, ang lalaki di nga mo'y nakapaburot ano niya. Hayan man. Wa na kuno nagpakita niya. Unsa? Ay, Sa ato pa. Bahimo ka na ining Salvador del Mundo, Chino. Uy. Gawas na din sa yung kwarto, Kat. Mamahaw na ta. Gin, kauwaw pa ini, uy. Ayaw ka uwaw, good. Nakasabot ra sila sa mga magpapa. Lipay mga silang duha nga, nakaluwas mig duha ka kinabuhi. Ikaw, ingon man ka ng imong gisabak. Busa dali na. Mamahaw na ta. oh. May barog naman ka, Kat. Busog na ka. Kagambay patong imong gikaon day kat. Pud ipato. Nagluto ba ya kog utan Bisaya kay maayo kay na para sa bata nga naas imong tiyan para sa umaabot na mong apo pohon. Daghang salamat ninyo nang, Noy. Dili ko ni kalimtan sa tibuok na kong kinabuhi. Ay, lipay kay misi ako asawa day, Kat. Kay may instant apo na mi. Mao gayaw kauwaw na mo ha. Ayaw yun. Kaug maayo aron ini Ikaw. kawasa mong apo himsog siya. Og ayaw na mi sampitag manang og manoy, ha? Ayaw na yun. Gino, naminaw ka? Kaya unsa man na inyong ipatawag niya sa inyo pa? Ay, unsa pa? Noong sa mamagpapa na. Maog yun. Ma? Asa man ka nga nagdamag kag unlan og habol? Adtog ko ba tuog sa kwarto di Kat kay talianak baya siya. Di lang na ba mahibaw-an ila pinagpanganay. Nalas, sige ma. Maayos ang imong nahuna-hunaan da. Gino, pagmata mo! Gino! Ano mo ron? Tingog ang mama. Ay tapag itaon mo, ay manganak na ni Scott! Oh, sikat! Nanganak na! Bago na itaon mo! Ma! Dukay sa tibuoy! Tana! Dado na to siya sa ospital! Hala! Na manganak na Dugo! Scott, pagtawag nilang midwife, tawgas meloni nga atong silingan kay midwife to siya, aron siya na mo putol sa pusod, pagdali, Gino! Oy, diri-diring lulo. Diring lulo. Pagkadali lang yung midagas panahon na mag 1 year na ning atong apo, makalingaw na yung kayo. Manglakaw sa Miss Kat, ha? Palitan na mo gatas ug diaper si Bibi Injo. Sige. Sige, kami na'y Kami bahala bahala sa sa mong among apo, apo. ha? Gino, nganong naman ko ni mo dadadin Di ta makalugar sa amo kaya na sila sa mama. Sige, sud gawa sa inyong kwarto ni Baby Angel. O nagidata Ikaw, ka ha? Dugay na kay kung nangandi nga maangkon ti kakata. Karon, solo talaga ka. Gino, isali ko ni mong akong kaukalingon. Sa imong kabuutan ako, na-fall na ko ni mo. Catch me, Kat. Thank you. Ako ang dapat ni mo nga sawon. Dili, ako'y sawa. Niyaw. Kanunta na ka. Gino, Kat, ako'y tutoy niya. Pwede naman mo tutoy si Baby Angel.
ha. sige. Yummy, tutoy. No. Nisa? Tinigil? Ini? Kat. Unta niya. Samay. Tinudon ko ni. Aron mamagdos ka na yun, ha? Sige. Sige. Tando ha. Oh, tinudon ko ni. Pagka-anak tag-atuag. Oh. Oh. Ikaw? Kat? Nag-unsa ka din sa ilang bay, Gino? Love, kinsa ka nanuktok? Love? Oh, Love? uy, Boy Willie, ikaw ni? Gino, Oh, siya nga amahan ni Baby Angel. oh, usa? Mauning tawhana ang way baruganan. Human siyang gibuhat na ako, iya kong gibiyaan. Ug matod pa niya, dili siya mo angkon sa akong gimabdos kay dili siya sure nga siya'y amahan. Daddy Gino, let's play! Siya ang akong anak? Dili ni mo si anak. Gino ang amahan ni Baby Angel. Mong mahimo ba, Willie? Dili ka na magpakita pa namo. Nako og sa akong anak. Ingon man ni Gino. Please lang. Kat, magbalik ta. Sa? No way! Malipayo na mi sa akong anak uban kang Gino. Naway mo sa paglis ng taon, ang pusong sugatan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Girlie, naingon, tumana lang ang napo kasugo aron maanindot ang imong pagsaka sa langit. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Shara! Curly? Yes, ako ni! Daan pagyud ko! Kumusta? Buhi pa. Ikaw? Ani ni samot ka gwapa. Ama, oh. Ay, kinsa siya? Ay, sorry. Akong ex-boyfriend. Oh, ex-boyfriend niya. Nagkuyog mo? My ex-boyfriend. Kaya ako naman siyang bana ron. Ay, wa ko ka-gets dayon da. Ay, love. Akong BFF pag high school, si Shara. Hi! Hello? Oh. Nag-blush ka, Richard. Na, pasensya na gid ka, love. Ingon anak ginabayhan na, way panangid. Diretso lang smack. Shara, ni ataong ko iyang wife, ha? Pahibaw sa next time. Sorry. Solo nga anak si Shara, spoiled. Kay dato man ang parents. Pero diyang namatay ang iyang ginikanan kay na-crash ang airplane na gisakyan nila. Nagkinusara na lang sa pagpakabuhi si Shara. Hey, love. Chard, hey. Ganihan na kay ko ng sigig tabi diri pero dyan kay comment. Namatay ako nimo. Love. We, anong wa man kay tingog-tingog diha? Oh, kinahuman na di ka istorya? Mo pa. Oh, tiwas sa. Abi ni mo, love. May nagsulti na ako nga amo ra sang kabatch sa high school no nga niapil siya gamit sa ginadiling drugas. O kapila na ko no na rehab. Kunya? Aw napra-pra ka diyot. Pero sa akong observation niya ganina, okay naman siya, di ba, love, no? Ambot lang laboy. Wa man ko masuhito ana niya. Okay. Mao din nga gamay ra kay kag dialog. Ay, Hey, may problema ka, love? Lawa magkagpanghupaw. kuan love. Wa na ko'y sekretary. What? Hi, this Femi. Ilarga na sila yung nasod. Niresign naman to. Love, may ika-recommend ko nimo. Ha? Kinsa man? Kinsa mining nanawang? Kadiya. Hello? Shara, si Girlie ni. Ay! Hi! Unsay tuyo nimo? Nanawag lagi ka. Pwede ta magkita? Mag-talk ta? Where? Wow, ha? Friends kita, girlie. Naibaw gyud gihapon ka sa akong favorite food.
Kidako nimo dinhi sa Seafoods restaurant. By the way, usa ka importante ng imong tuyo nako, ha? Nagkahuman ka college? Yes. Why? Nakagraduate ka? Pero napugos lang ko sa gikuha na kong kurso. Ang secretarial. Sakto gid ang gisulti sa tong ka-batchmates nga mo na imong nahuman. Timing, swerte ka. Kay? Siya? Yes, love. Pero love, di ba adik man na siya? Love, hatagan na tong second chance si Shara. Na-rehab na ba yan na siya? Love, gusto na kong pasudlo ni mong trabaho si Shara, please. Gusto ko magkatapang taniya. Diba, nagkinahanglan mo kag secretary? Si Shara, love. Siya ang himuang secretary. Nagbasol minuon ko eh. Anong nisugot man ko nga kining amiga ni Girlie may muon akong sekretary. Wa man isibuot eh. Uy, taka nagbilang ka day. Katubang pagidiri na ako. Sir Richard, coffee ka? Buang na ko eh. Isa mo to buka ka ang... Coffee or me? Tinuod pa niya ko kita. Wa si underwear? Uy, naipit yung kuba. Overtime? Lagi love eh. Napod, love? Lagi love. Sa dagang reports nga wa pa nako mahuman og pirma. Sus ni agwanta lang ko ni mong amiga nga si Shara. Hinay kay lihok. Di makahuman sa kong ipabuhat niya. Maong mag-overtime na sa ko karon love. Kabuang aka ikaw kaingon na makak ko sa asawa. Mayo po na makakakay. Kinaingon ba ya? Ang buutan, dali lang kuhaan ni Lord. Ikaw, may ikang mahagit na ako na. Lagit ako. Uy, anong kay ka? Kusog kay kang magpakita sa imong kuwan. Kilok, tinuod ka na. Mas kilok siya. Stop. Ano? Mas nice kung mag-69 ka. Buang kikabayan na ka. Uy. Di arang imong cellphone. Navideohan ako ang kwarto sa kisudlan sa bana sa imong apo. Salamat sa imong pagtabang na ko dong. Gusto na akong mahunong na ang pagguba ni Shara sa usa ka pamilya. Siya'y nakaguba sa akong pamilya noy. Si Shara. Homewrecker siya. Good morning, love. Love? Dugay kay nakamata. Mura pagkapoy kay imong lawas, love. Sorry love. Matod pa ni Shara na ako nga daghan mo gitrabaho ko no. Nagkasultoy mo ni Shara? Yes, love. Miya magani siya karos ato. Unsa? Dali na, love. Bangon na. Kay magdungan tang tulo ni Shara pamahaw. Ay, natukan ko juice, please. Kadiya tayo, Shara, ha? Kay wajud mi katabang. Ako lang magkuha og juice. Wait sa, ha? Anong niya ka? Ano di ay? Ganahan lang ko nga magkitungan ni mong breakfast. Sunday ba yan, Ron? Laay sa kong gipuyan. Taboy din imong liubi. Why? Kay makitang chikinining imong gibuhat? Nagkakita na hinon si Curly, ani? Ay, kaguol. Wa siya mahipaw nga. Ikay naghimo ining chikinini sa kong ko. Sorry. Naghimo po ko sa juice. There, Shara, dawata, Thank you. Kabuutan yun si mong asawa, Rich. Sir Richard. Apo, magsulti ka. Ko gusto nga hangtod ka nga ilaron sa imong bana. Unsay ba ipasabot, lo? Nakigduwa og kayo ang imong bana. Nakiglambigit siya sa iyang sekretarya. Ni ang cellphone, tanawa na. May sex video ang imong bana o ang iyang sekretary. Uy. Animal ka!
Animal ka? Dili. Nakiglambigit kasi imong sekretarya nga mo si Shara? Ha? So, love, kinsa may nagpatakag tabi ni mo, love? Ay pag-love-love la ko, tukas tinuod. Sultihin akong apo, Richard. Unsa magaluoy? Nagpatakal ng kagtabi. Gusto kang mag-away mi sa imong apo? Husto na sa imong pagpamakak, Richard. Oh, Mga bitin mo ni Shara. Dugay na kung nagduda sa inyong mga lihok. Gihimo ni mong secretary si Shara. Gisakitan ko sa kibuhat sa akong amiga o sa akong bana. Mura ko gidatugan sa kalibutan nga naksang akong bana sa iyang secretary. Secretary si Shara, dili secretary. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. ako si Alpi, ginaingon, pait giningo sa kalalaki nga ang ato kuwang sa sukod. Kay luoy kay nga tong asawa. Kuyaw kun mga bit siya. Salamat na lang kay nakaasawa gyud kong babae nga buotan kayo. Paning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimto. Mao ba nak? Uy, sugtong ka na ni Brenda karong Domingo? O tay, mo niyang gisulti na ko tay. Karong Domingo tay, sugto na gyud ko niya. O, sa masabtaw niyang bayhanga, uy. Sugtong ka magha niya. O niya, anong pabutong ba ba niya nagdugay niya Domingo pag siya ba niya, Sugtong, tay. uy? Dili man guna dugay tay, pila ra mo pag-abot sa Siya man na, Domingo. isang linggong pag-ibig? Dili sa Siya ba tay. niya, uy? Magpaabot gyud ka tay, naunsa man ka tay. Basta sugto na gani ko niya tay no. Pakaslan gina ko na siya tay. Pakaslan ako si Brinda, tay dadoy. Ay pastilan ka ni mo, Brenda. Nakagusto ka man kaha ni Alfie. Ganong gidugay-dugay man na ni mo siyag sugot? Di man sa ko gusto nga makaingon siya nga sayon na ko nga pagkapapainay. Total, mubalik pang siya karong Domingo. O kung magkauyab na unya mi, hagdon ko dayon siya kasal, nay. Kana. Husto yun na. Kasal na dili ka pa niya hilabtan. Di ko magpinariha ng ubanay, uy, nga magpahilabot sa ilang uyab. Kay kuyaw kun, biyaan ta kun, matagbaw niya sila. Busa, unya na ko magpahilabot ni Alfie, humana sa among kasal. Ay, salamat Domingo na giday. Ug salamat nga imo nagi ko gisugot day. Salamat gyud kay day. Kiss ko. Kay, mahal man ti ka. O lang tayo ti kasugta, kay di man ko gusto nga makaingon ka nga sayon na kong pagkapapahay, Alfie. Wala ko na problema day. Wala ko na. Basta karon day nga uyab na gyud ta day ha. Di na gyud ko mulingi pa og laing babae day. Promise na ko na, promise. Alfie, di na ba ko gusto og dugay nga relasyon? Ha? Gusto ko nga magpakasal tayo ta. Kay gusto naman ko nga magbinyo. Nga, hilabot na ka na ko human sa atong kasal. Sige day. Induta na. Mosa niya ako damgo day nga magpakasal ta. Gusto na sa kong maminyo. Og ikaw nga akong pakaslan. Sige day. Magpakasal ta sa labing madali. Uy. Asawa na kita. Ako na nito ni. Ang tunod ang kasangkot na nagbila ko ng mundo ka pa. Dati mo. Dahil ka, bisag cute, pero kahit. Cute-an pa ka ni? Kadakuan ni Buwa. Day, kini. Day mo ni cute. Gamay ra. Alfie, Sakit na ba? gamay nga sakit. Lami aray. Na ako nagil ka day. Ako ginakauna ni mo. Nga naluya ko da. Basta ko. Naluya ko gamay. Ano gamay gyapon? Gamay ra pulos. Ako po kay nagdugo ra sa gamay sa. Tuwa na sa gamay lang gyapon. Yun ay magdugo gyud ka day kay magdugo gyud ka gamay kay virgin man ka. Virgin man ka nga ako nakuha. Pahuway sa tagamay day ha. Usbanti ka ha. Karon ta tuod. Ay lang sa pamanti ha. Usbi ko ha. Usbi ko dong Alfie. Uy, maubanak. Gamay ra kang Alfie. Uy, nay.
Bisan siray akong natilawan pero kakita man kog mga bulbud na video kun. Kita ko nga dunay gamay og dako. Ang ubang mga asawa diha nga nangabit kay gigamyan ras ilang bana. Mahal ko sa inay. Busa dawaton ako iyang apan. Kay mahal man ako siya. Wow, kanindot ang loyos inyong bay. Naku, dagan kayong mga tanong ng mga taong upaliya. Niya si, niya si kamunggay o alugbati. Oo, siya namuha na tayo dito sa among likod tayo. Mga utanon. Pagkasustansyado ini. Mao nga, ako lang sad nga gitukuran din ito mga payag tayo. Kung gusto mi nga magpahangin, ani lang mi din yung payag. Pero, o siya itong gisulti mo niya? Nga usap ang sukod sa iyong asawa? Nga usap? Mao lagi nahidbudngan ko tayo. Nahibuhong ka? Oo, naibuhong ko tayo. Nigamit na ko sa asawa tayo. Ano'y naman lang tayo. Uy! Wa na'y masangit tayo. Uy! Mura na lang panutpik ang ako atay. Agoy! Uy! Lagi! Ay, uy! Naibong ko tayo. Pahigi ng asawa mo, eh. Ha? Uy, gamay ba kaigon niyang imo, ha? Mao lagi. Ano na lang ganin mo? Pastilan, no? Nga, kanang imo asawa nyo? Oo. Basta niya mangitag laing nga dako sa dako yun. Dili pa sa imo. Unsa tay? Trabaho ka ba ng asawa ba? So, dias payag taon sa inyo. Kanang Luz Garden ninyo ba? O lagi. Kanang medyo paypayag ninyo. Nya dugay kay magawas sig duna nila king dadis payag. Patagbaw yun ka. Nangkabiting ali akong asawa bay. Kay inig anak na ko niya ba? Mura nam lagi panutpik ako abay oy. Nagkatawa bay, lain nagkatawa ni mo god. Og toothpick do, butang siyang dahos balili do. Oo, sa. Uy! Laon. Bida sa ni mo, marigidangat ni mo. Kabit ko na siya bay. Akong plano, akong tanaw, maragdua agad. Ug ana niya da doon imong ang iyang kabit sa payag nyo dias Luyos Garden. Bay, niya natatungod sa payag. Na, hupo lang di ha. Okay bay. Tora. Tara. Tara yun. So, ginos payag. Saon ni mo da. Mag-unsap na siya da, be. Nga lusod ba to? Bitaw no? Ha? Kinsa maron? Kalami. Kalami daw. Kabati ka ba eh? Ikaw parang nago ba? Yung ka paminaw na. Naglago to ba ako ba? Lami ko kay huot ko kay lalaki. Kasi kudas payag ba? Mas dako pag ibuhat ang bagi ka. Kinali mo na ba? Kalami yun lang ko labay. Patyon yun lang ko labay. Ay ko buwi. Ay guni ay pangunit na sa kuha. Naglago to ko. Imuha din na. Ang imo maglubos ba? Kutaan sa payag ba? Das maggan ko lang. Maluibol ka! Ikaw na, Dong. Hala! Bay. Uy! Naburli siya, bay. Nagkaupan. Niduta tanaw, no? Hoy! Kadiot day, maghubo sa kusahan. Saan mo gibuhat, ha? Niduta. Wala kay kabit na! Bay! Nagduwa siya paliya, bay, oh, tanaw. Abi na kong naula kay laki, day! Unig paliyang, gigamit ako. Gigibutan ako sa imuha. Paliyang tao, magalipay pa na ako. Day, di may dabong, day. Ang imo ay labong na. Day, dabong, day. Bastos ka ha, nagpurles lang No! Wala niya ba? Ay, magbuot pa ka ako dyan, Ay, tutong na usawa, bay! Bahala ka niya. Jackling sa ko, bay, jackling. Sige, tanaw sa kuwasawa. Ay lang paggamit. Ay lang paggamit anang paliya day. Walang tao day. Mugamit ka gani ana. Doon kong patay ni mga paliyaw ang taong diri day. Pasyon ko nilang tanan. Nalipay na lang ko nga. Wala mga bit ang akong asawa. Pero agipatay gina ko gurot anang paliyaw og taong sa mong garden oy. Kaya silang nakaingon nga kausab ang sukod sa akong asawa. Gipatay na ko silang tanan. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Elena, ginaingon, ikaw ang nagtingban sa tanan akong pagmahal o paghigugma.
Kung nahitabo man nga natakik sa lain ang akong gugma, angay unta nga ikaw lang ang manakiya ni ini, ang tanan imong kasalanan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong kalimtan. Gabi na kaayo. Pero pagit mauli si Billy. Tinuod ko tingaling ilang diyon nga may kapit ang akong bana. Naghilak na sad laki ka. Ha? Wa na koy. Napuling ra ko. Naghilak man ka, Kud. Naghilak ka no, kay wa mo uli si Papa no. Wa lagi nak. Nag-overtime ra magod sa trabaho si Papa ni mo, Billy. Sige, tanan na. Yan, sa naman, tagbaw ng mga kaslabas ng kalipay di rin ako. Uli na ko ha. Paabot ang taon ako sa awag anak taon. Pwede mo, ngiyong. Ugma sa'yo sa buntag na lang uni. Gusto to ka nga masulo ng gabi Chen, una. itasan na ng istoryaha, oy. May pamilya taon kung nagpaabot ako. Ug ako, wa ba'y pamilya nga nagpaabot ako. Malagsama man tang minyo. Ug atong sinabutan nga mag-abang tag-apartment para lang natong duha. Lagi sabot, lagi tayong mag-abang tag-apartment. Sakto na mo ha. Promotan na ako ni mo. Ano sabat? Wala kay plano mo tibok balik mo pamilya. Uban sa imong banag anak. Siyang unang nangabit. Igo lang kung may bawas niya. Busa masugot ko. Nga di na gino'y magkabalik pa. Total, ako doon na may negosyo. Mabuhi ko nga wa nga kumbana. Ug ikaw, wa ti ka pangayo ibisag usa ka dako nga iabang ining atong apartment ha. Ug hatagan ta pagani ka kwarta ug muuli ka sa inyo. Busa, please, Billy. Maluoy ka pa. Ay, bitar-bitar na di. Unso. Gusto, di ka masulo ng gabi una. Dali na, balik ta, balik pa. Dali na, matug na lang talong. Bitar. Uy, medyo naipit yung kuba. Kaklaro ana ka may kapit ng bana mo? Istoryahin na siya, oy. Prangkahi kung may gusto pa ba siya ni mo uwa na ba? Kung wala siya pagmahal ni mo, buwag kinatawa na. O pauli din sa ato niya, dada ang inyong anak. Mahal ako si Billy. O kung may kabit magyod siya, mas may pagmagbuwag na lang yun mo. O si Anton, Elena, siya ang mga mahal sa inyong anak. Kung mahitabo mang makabuwag yun ni Billy, makaluluoy kayo si Rina. Ay, makaluluoy pa, uy. Di kay siray na hitabuan nga ang ginikanan nagkabuwag. Pusayaw ka balak si Rina kung magkabuwag mo ni Billy. Kay naamas Anton nga musagakay sa inyong anak. Uy. Aday, Rina. Tagsarang ang muli mo, Papa. Nung nagsige na naghilak si mama ni mo. O, tito. Unya, di magkugusto nga makaul si Mama. Pinaluoy sa inyong anak. Nag-all town sa pag-ayo kay pirmi ka kuno niyang makita nga maghilak. Ayo isugal ang kaugbaon sa inyong anak ngadto sa sakamahan nga wa magunahuna niya. Ilabi na nimo. Ako Elena. Ako ang tinuod nga nagmahal og nahigugma nimo. Kung biyaan na nimo imong bana, isaan ako nimo. Magbalipayon ka uban ako. Ingon man ang inyong anak. Dawatang akong gugma. Sugta ko, Elena. Anton. Huwag yun si Spice, Elena. Huwag nga among anak taon. Asa ka sila? Sigtuwas bahay siyang mama. Mama Norma. Maadto ba ka, no? Diyos ko, eh. Saan rin itabos kong kami niyoong Elena, eh. Unahimom din ako taon sa kong asawa. Mahal na ko si Elena. Mahal kin ako kong asawa, Lord. Kung may tabo man nga mawa ang gugman ni Elena diha nimo, dili ka na yun makabasol pa nila. Kay ikaw ang naghimo og daan aron mapungkag ang inyong pagpuyo. Papa, paano himpit mabungkang mo pupuyong Elena kay wala man siya malaya sa mo. Hitsas pa man niya mga bistig at wasbay. Basig tuwar siya siyang mama ay pero pamauwaw lang kumadto. Masig sabahan niya kung manorma. Oh, siguro juga kasama niya na. Kay klaro man gyud nga nabisto ka na nga may kabit ka. Ikaw ra gyud ang mabasol ng tanan nga magkabuwag mo sa imong asawa. Ikaw ra gyud, Billy. Uy. Ikaw ra din usa din sa inyo? Oo. Sukat lang nga naminyog usab si mama nako. Ako na usa din kay gidaman siya sa iyang bana. Mao ba? Oo, kaduha naminyo ang akong mama. Pero ako, wa pa gyud. Pero karon nga imo na kong gisugot, balag di ta makasal.
isipon ko na nga ikaw nga akong asawa. Anton, tingalig ikihaw niya tanipili. Wa para bagit ko makasakop niya sa akto nga may kabit siya. Pero kadaga na siyang mauli nga dunay chikinini siyang liog. Ang kanang chikinini nga nakita nimo siyang liog kada uli niya. Usa na nga nagbatuod nga naglimbong gina siya sa inyo kami yun. Busayag uli na sa inyo ha. Dini ka na uban ako. Akong matuod nga nagmahal nimo. Ako Elena. Elena. Ako kapit. Ako kapit. Di na magbuwantan na pinakayo. Uy, katambok ko din ang imo. Uy. Bogan akong kabitay. Balik taon ako. Mahal kay ikaw. Nala sa paghila kang akong bana, mipiya siya. Kaila ang lalaki ng akong gimahalog higugma. Wa nakoy gugma sa akong bana pisag gamay. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tikong ginaingon. Wa ko'y plano nga ilugon ang imong asawa. Suod ta, apan naluoy man ko niya, mong nabuhat na ako ang butang nga dili unta angay na akong buhaton nga niya. Maning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Kapuya na ko day. 5 ka round gid nga akong nakuha day. Sige, pero wag jud ko mumapdos, no? Bitaw no? Sige lang ta. Basin doon na kay apan sa imong lawas day. O nga, wag ka mamagdos day. Ha? Si Bakoy taon dia. Sabi dia, oy, ako cute. Basi ikaw ang wise guy. Wise guy. Wise hood ang labay. Tanay, magawa mo ta. Awas tayo nga itong bisuldan nga. Mutil eh. Tanay day, Ilma. Mo batay? Lagi. 40 taong hilang, tilma taon. Awa na sad mo uli taon yung bana taon. Putsa gabi kay sweldo lagi puldo. Apan ron, wapa man mo uli. Ay, bida gining akong amigo. Ina, unsa ng tao ni. Ay, pagkabadlungon na lang pagkabanaha. Kung ako'y maminyo, ay, di ko magpinarias niyo eh. Nga, maugtas ang asawa. Sabi mo, nagduda kong tikong, nga nabayot na na. Ha? Nabayot naman. Ito nabayot? Nangabit na spuldo. Nangabit. Nagduda ko kung ikaw may tikong no? Anak mo na ka? Lagi tayo, tiguang. Nabayot na na. Tiguang na tayo. Lagi tayo, Lumlum siyang kabit. Lumpermi siyang kabit. Makabayot din ang... Makabayot ng naikabit do. Makabayot din, no? Oo. Grabe, gudana niya, no? Kagwapa ng tilma ngayong asawa. Unya, magabit pagid siya. Oo. Bisan may anak na sila tayo, no? Pero dagag yapon tanawon si tilma tayo. Ang lawas, siksi kayo. Lamikig dughan. Hay. Pero, ang saban? kuantay, maadto ko sa bahay nila ni Baypuldo ug ni Tilma. Mao gini pagtuon ako Tikong. May kabit si Puldo. Pastilan. Nausang taon na akong amigo nga imong bana, oy. Nao kagwapa nimo. Unya mga bit siya. Tanaw ra guna. Sus kanindot nimong tanawon nga mga gisulo ko. Nilakra imong duha ka dughan. Natod kay imong buhos wa ka nagdra. Tanawa. Tani mong nipol ay. Sus ko ako'y bana. Tawa ta pa kalay na di na ko mulingi paglaing babae. Ambot lang anak niya, uy. Mangabit pa manggit siya nga gamay raman ang iya. Uy. Gamay na niya? Oo, uy. Kung babae pa ko nga bigatla, no, gibiyaan na nako siya kay gamay, may kay nang iya. Pero buutan ko nga pagkaasawa. Ko palagi. Ay, ambot na lang, mangambot na lang ko ngano gyud, naglibog gyud ko. Unya nakakaon mo. Ha? Ang amo ng anak ang akong gisiguro pagkaon. Ako wa pa ko'y kaon. Saan mo yun? Ora ko'y 500 oh. Magpalit itong bugas ug sudan ha. Kay magpakisusi ko. Namatod pa to adto gipapuyo ni Baypuldo ang iyang kabit. Ayaw niyang gibuhat ha. Ng mga bits ya. Buutan ba kayang asawa nga iyang giluipan? Habi na ko kikinsa ni niya. Ikaw mo rin eh, bati ko? Niagin ko Baypuldo. Natultulan to juga. Uy, mali mong kabit eh. Kanang babae nga gamay kayo nga naghigda sa salam nga murag unano. Ganahan ko na ba yan na ba eh? Kay gamay. Kay gamay pa ka babae. Bawa ka? Babae ko nga.
Kini gamay ba? Kini gamay. Gamay ang siniya ko. Ano ko gamay ba? Babay, dili na mayo ng gibuhat ni mo, bay. Dili ka man gusto. Kuan bay? Dili ka gusto babae nga dako. Uli, anong nangasawa man ka ni Tilma, ha? Anak man ginabay. Doon naman gisipyat ang tao bay. No man is perfect ng patibas in English. Alam ko, ni Tilma kay guwapa man god. Pero, bay, kanang nindot mo sa ikubos bay. Dako sa bubos, mo na. Dako sa babay. Dako ikubos. Dako ka ikubos. Di ako ganyan. May hanon niya rin ako. Mo di nakaganahan sa imong asawa. Ano yan, ano lang imo, ha? Ano nakita ka ng murag amano din, nga nagigda da sala? Ngay na, tiurot pa. Ala, bay, oy. Bay, ako pa nimo, bay, buwagkin ang nimong kabit, bay. Ubalik sa imong pamilya, bay. Ito ko nga, di na sigad. Tama na Tilma. Kaya palihog na lang kong hatag niya bay. 5,000 pesos. Okay na siya ba nga, di umuli ka rin sa muna. Muli na lang ko, kana tungod sa mga anak. Ay, naunsa ng taong gabay. Pagkadakong sa ining gibuhat, bay, Poldo. Dako kining sa langit. Salamat aning gihatag ni Motikong. Dili ni akong 40 taon, eh. Sa imong bana. Doon naging sa'y kabit, ay. Gamay kay ang iyang kabit, ay. Marag unano. Lain na pong paldo, oy. Gwanta maganda kong iya nga gamay ra kaayo. Pero nagluoy pa man siya sa mga minuon. Doy, katong iyang mamang papa, pastilan, tarong, buutan, terus puldo ang butang. Mao lagi, eh. Ano niya, eh. Di lagi kuno siya ganahan sa iyang asawa karon kay dako na kuno. Iyang kabit, mo iyang gusto kay gamay. Bida sa nanang istoryahay noon. Mao lagi. Gamay man, gamay. Kulpo siya, kulpo. Unsay kulpo? Uplok ba? Uy. Kung daw o siya ng gumas ng asawa. Mo. Bida, bahalag o murag plangganan ng asawa kadak di siya bahalon gyapon na niya kay iyam ipakaslam sa baril pa na kadak Mo gyud. Kung ako'y maminyo tayo, no? Di gyud ko mohimo ana yang gibuhat ay. Kay dako kining sa kahitas antay. Porbida mo na nabiliban ako nimo nak ha. Bida butana nimo pagkaanak ko. Liwat ko nimo ray, liwat. Mayo gyud pagkaliwat ako. Pagtuon ko ni Tilma sa ila kay bayaran ko niya sa tanan niyang nautang ako. Nakaporta rin si Tilma rin. Ay, pastilan ni Tilma. Ay, una pagit taon o bayad. Pagkabuutan na lang yun. Tuon ako siya. Kung akong ingnon, hindi na lang niya bayaran ang iyang mga utang ako. Huwag na lang niya ihatag. Eh, naluoy ko niya. Good. Para mo itong gihatag mo. Tabang mo. Katong mga kwarta na akong gihatag mo. Salamat ikong ha. Uy, sa pa yan, day. Uwa naman mo balik yun si Poldo nila sa bahay. Oo, ano, day? May mabagi mo kong ubanan sa kong kwarto. Ano mo, day? Ha? Basta lang. Sige na kung tala sa kong kwarto. Naghubo ka sa tanan mo, mga sabot. Hindi mo mahal kay Sabi ang tanan. Huwag si Poldo. Hindi ko pa o gibungkag ang amang pamilya. Siya ang liputi ako na sa mubaos ko. Di na ginis. Sa ginundan na ni Kalabis. Gusto mo na ko. Sige na ko. Dali na sa kati ko. Ha? Ubo, si Kalabis. Ubo. Hindi ba hinapakos imo pabaos ako? Doon na ako. Di parehas ang pulong. Nagka-relasyon din mi sa asawa sa akong amigo. Pingilak sa akong uyab. Uy, kaya ako siyang gibuwagan. Poldo, suko kayo. Kung itong makipatay na ako. Paabot lang sa kukon, makipatay siya na ako. Kaya dili ko siya sibugan. Uy. Auto mga listeners, atong palimay drama compilation part 46. Usbo na ko no. Salamat kay Oscar Baydog sa pirmi mo pagsunod sa atong drama o kang Benji Kasyong. Salamat kayo. O atang-atangin mga listeners atong part 47. Magginahinay na po tag-upload parang matuloy-tuloy jud ang iyong pagpaminaw no.
Ug usbon ako, daghang kay salamat sa inyong pagsunod o pagsuporta sa atong drama. Daghang kay salamat.